Kami ang Sabado. Kung wala'y bilin ang sweldo. Kalma! O pag ulinin mo, wala na kay asawa. Mura jud ka guilty oh. Kay mo buto-buto man akong dughan. Ug ikaw akong makatagbo. Kung buto pa lang ni akong dughan, aw katag jud ng tanang litras imong pangalan. Dili mo unta ka kwarta. Anong nagka-interest man ko sa imo ha? O ikaw. Ito na nga pala yung niloko mo noon. Paano masabi? Ito na ako ngayon. Wow! Naloko na naman. Napagod na